February 19, 2023. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinun-an, "Nakadungog kamo sa giingon kaniadto, mata bayrag mata, ug ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw pa ni malos sa nagbuhat kaninyog dautan. Kung sagpaon ang tuo mong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong kamisin, ihatag usab kaniya ang imong kamisa dentro. Kung pugson ka sa usa ka sundalo pagdala sa iyang kasangkapan sa gilayon nga 1 ka kilometro, pas-ana kini og 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og 1 ka butang, ihatag kini kaniya, ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya, sa walay pagpili, nagpadan-ag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mubalos kaninyo ang Dios, kung kamo nahigugma lamang sa mga tawo nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis, nagbuhat man ni ana. Kung kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw sa kasagaran. Bisan gani ang mga tawo nga wala magtuo sa Dios, nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ko ikaw, O Kristo.